Ay. Matay. Udto na. Kapit na siguro kumalit yung trabaho ano. Sure batos ka daon ng bambo. Maligo sa buwan eh. Pasan kung ilis be. Martan sa tani. Pre, Hoy. Pre, dayan sa dire pre. Akong mansion. ari lang akong buhat mo sa gawas, pre. Maayo kay man nakakaligo. Happy tara baro na tong time out. Unsay time out ba nga sa basket na nga. Maob yan ay gamit na biometrics sa tong trabaho. Taka mga pre ay. Mura man nag Facebook. Nailagin og logout. Ana din na, pre. Ita ni Kindi rin ako ito, eh. May pakakin ka, graduate pa ka grade 1. Umako ka gamay sa English. Oo pre ay. Basta English iskutan. May ko ana. Example daw, pre, be. Kay maminaw ko. O sige pre. Bantay mo bleed ka ha? How much your day pre? I'm so happy with my sunborn body. Sige pre ay. Sadyo na ta kay. Traffic ka rin po ron. Yan dati wasog istorya ng English na to. Sige, sige, pre. Ato na ta. Pre, nana din mo. Ganihar mo, pre. Bago pa pre ay. Traffic kayo. Paring birthday pre. Kabantay kag asa na ron? Uy, mga pare. Ganyan mo, hinuwat na ko. Bago pagid, pre. Tara, tara. Ay, mas utso na da. Tara, tara. Ato na ta. Ay, ka na sa unos merkado. Yawat na lang. Sabadugma na kay gamay pantagay. Sa kwarta ba? Na, pre. Pasasan ito gamay tulihok, pre. Kay, ano man kanagang tao sa merkado. Sige, sige, pre. Kaulit ito kayo. Okay, sabay mo dahaling, Juan. Ako, pre. Bukas. Okay, okay, pre. Ihog, pre, ihog, pre. Laki na. Oh, ikaw ni, pre. Bata, eh. Tayo ko pangalan. Ako na daw na. Tunga, truma. Sige, ikaw, pre. Okay, largo na dito sa, ha? Sa bisa. Okay, sige, pre. Sige, pre. Sige natin ito, pre. Oh, lawat, pre. Wala yung buta, tayo na lang, ha? Sige, tayo natin ito. Sige, pre. Okay. Sige, pre. Out na ta, kay hapon na. O sige pre. Ug manatan niya mag-apo sa atong tabayanan. Sige, sige. At tugyapon ta, tagay tagma. At ito pa sa kong payag kay ngumpay buskan ding nabog kong manok to. Daghar ba ko kong manok dito? Magdali ko na kay naunsa na kato dito si Ugis. Katrisin na ba ito kabuno? Ang amahan ra ba na to hapit kabuno? Nangga ra ba ito na kong manok ka? Kapuya ni. Dayo ang dunya payag ibutang. Dire. Di pambini. Kahay, ako sa igor sa kong payag. Ay, nana akong manok. Pagkabot. Suga ni kung ugis eh. Diin gani ka pangumbira gabi ya. Lapay tili bok-bok ng ikog. Karon ng kondisyon kini si ugis. Tarik ni. Trisin ni kabuno. Ang amahan ani hapit kabuno. Buwang bam ni siya ako ni si ugis.
Mayroon ba ni bloodline ani? Lundi ka. Kapit ka ba kay tari na ko gis? Tarong gis ha? Para makalata ang kontra ni mo gis. Pahawan mo kontra ni mo gis. Magis. Tari ka karong Domingo. Raw maabot Nobyembre 1. Okay, tapi kay lingaw taron kay panagsar mi ta makalingaw eh. Sige tagtrabaho. Okay, pre. Ay, suga sa. Mana eh? Ay, mga pre. Pre. Kami suga. Ano pre? Tagay tagmayo kay tagsar ni. Padasan sa suman na eh. Moged. Sige lang pre. Ako'y bala sa pulutan pre. Totoy manok dito ilan ni Noy Tamuklo. Watas ako niyo de pre. Asa kaning manuka kung kuha ko na. Ay, gue. Lagmay ng manuka dito, marumog mga kukok. Ayay. Yan ni, manuka, kidako kayo, napiman yun eh. Tanaw mo ba siya? Sabit ang buka manukay yun. Ganador, pinakaon manukay. Sus! Maugin na siguro pinangga kay manok ni Tamuklo. Namay nig tayo. Di na ako magdugay kaya para maabtan niya ako diri. Hapit dito si Bulit. Mga pare, darang, sumay. Kani pre kita mo dako. Masarap na yun. Igop dit kay tagsabaw gid ani pre. Guro, gid pre. Ako na ba kay manuka? Hindot rong manuko. Napay niktay. Gangga di kay nastigiya ba. Di masarap pre. Katay saan niya? Guwangan na ni manuka eh. Daghan ni guro ni kabunok yung manuka. Mo bro. Sigop kita gini Pre, sabaw. pre, pre. Tagay. Pre, buhat na sa mudra kay ako na ning lutuon. Sige pre, ay tukay ha kay. Pagkutom na na. Masarap. Sige pare, tagay sa ta. Mingkras nagluto pa si pare sa tupulutan. Oh, sige pre. Ani gini pre. Maglingaw tong adlaw. Okay. Ugma, duty na sa ta. Oo, oy. Oy mo bro. Pre. Yan na pre. Ako pulutan, luto na. Akan ni pre. Ayos kini. Lamig na pagluto ni pre. Tukol ba kung sabaw? Kani pre kani. Okay kani pre. May ni pre dang kay. Puti na ginakong tuma. Hindi ko no. Ako karon ning tilawan pre. May balin mo pagluto pre. Lamig na pre. May ang timpla pre. May pagkatimpla pre. Ayos kayo. May pre, hindi ka na sa itong mga libro at timpla na. Oh, nindot eh. Uy,
balibos kung ugis dito. Wala makakawata kung ugis dito. Dah. Wala lagi kung ugis diri. Haklah. Ini tertarik robot itu na aku gak. Pasal ako ng ugis ka. Gis. Wala na. Asa ka to padung si ugis ay. Ako to pangitaon. Ayo, ay tao. Uy, dito muklo maron. Okay, pre. Sige lang, pre. Ako'y bahala. Uy, Noy. Ay, nasoroy ka. Samay, toyo. Nangita na ito kung manok lagi dong. Nawa man ito kung bayan. Wa mo ka bantay dong. Nawa ra ba si mong ugis dong. Patrisin na ito kapuno. Dawa na ba yung Noy tamuklo? Dali, usah diri na. Kagay sa ta. Hindi na ito pangitay mga gito yoy. Kagay sa ta. Oh, siya taray. Oh, ay dong. Dong inom niya dong. Lina. Lingkod sa. May ka ni dong nga. Wa tay kaon ani dong. Inom ta dong. May na na yun. Uy dong. Payo din akong pag-arian dong. May din mo pulutan dong. Ano yan? Ikuha na. May din dong. May din mo sudan dong. Tulo na rabok adlaw ay kaon dong. Ipangita sa kong ugis. Sige na, kaon og. Wa kay uwak. Oh, dong. Lami kini dong. Malagi ni dong. Lami kini dong. Tahunon ko ni dong kay tulo na ko adlaw ay kaon-kaon. Kambuka ko dani tiila dong. Ano yan? May siguro na pagagam sa tagiya. Parihas man ni tiil sa kung manok o ugis oh. Buk-buk ng tiil. Ang higop sa sabaw ani. Ano rin dito yan? Parihas ba ito niktay ni ugis? Gis, anong kaniuli na gis? Hindi quarantine na sa mga tiyan sa mga palahubog. Basig, parihara na sa niktay siya mong ugis. Noy! Di dong, maog ni dong. Kamu gini nakuha sa kong ugis dong. Bantay mo na ako kay kamu gini nakuha sa kong ugis. Daga ka! 3, go! Yes! Asan ka naman? Naara ka dila. Action! Nanawag ka. Go! Yung kang paghihap sa kakuan. What's up mga skalawag? So, salamat kay Kano sa nilantaw human sa mong video. Ug salamat sa Dino sa wa ni human sa mong video. So, shout out din mga skalawag. Shout out din ko sa akong mama sa akong igsoot. Hey, shout out nyo guys. Ug shout out sa ni Edison Solana watching from Surigao. Og sa akong pag-umangkon nga si Dylan 5. Oh, shout out ko dahil ko ni Torsolina Casas. Ako pinakagwapo nga kunang igsoon. Og og ni Idol Tasan ang videographer na mo kahapon. Salamat Idol. Og shout out po dahil ko sa akong uyab nga tuwa sa laing nasod. Nanipad, astronaut. Nanipad dyan ito, o may astronaut. So, Salamat. shout out po rin ko sa akong amigo nga si Lindon Raranggol. So,
palihog lang po kag-subscribe sa inyong kasayang YouTube channel guys. So magpasalamat kami sa inyong tanan guys. So sa katong wala pa ka-subscribe sa mong YouTube channel guys, so please me subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa mga bagong uploads. So salamat kayo and God bless. Bye bye.